Yes, good morning 100 times Ma'am Jess og sa atong mga suking tigpaminaw. Base sa report gikan sa Pag-asa sa atong regional forecast, ang tibok dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdag-um ngadto sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga pag-ulan, kilat og panalugdog tungod sa southwest monsoon o localized thunderstorms. Posible ang flash floods o landslides tungod sa severe thunderstorms. Hinay ngadto sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa habagatan ngadto sa habagatang kasadpang direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto sa kasarangan ang pagbalod. Karong adlaw adlong Huwebes, Hunyo 29 dinhi sa Tangub City, gilauman nga mag-ulan ug magdag-om. Taas ang posibilidad sa pag-ulan. Ang labing taas nga temperatura mao ang 29 degrees Celsius, samtang ang kinaubsan nga temperatura mao ang 22 degrees Celsius. Misubang ang adlaw kaganang alas 5:30 sa buntag ug mosalop kini alas 6 sa gabii. Ang kahayag sa adlaw mulungtad sa 12 oras ug 35 minutos. Alang sa tumang kaigsunan nga nag-atang sa tong kadagatan, unang paghunas kaganang alas 12:01 sa kadlawon, unang taob karong alas 6:54 sa buntag, ikaduhang paghunas unya sa alas 2:12 sa hapon ug ang ikaduhang pagtaob unya sa alas 8:28 sa gabii. Lakat sa panahon alang sa Yanong Balita, Ontoy Restillador, una ang Ginoo.